buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Oras sa bugos nga Pilipinas, 1:56 p.m. Mauping nga kulop sa aton nga tanan, adian aton mga balita sa yana nga pangurason. Wash paaralan, ginbuhat sa Kalbayog, kasumpay san pag-obserbar sa World Oral Health Day. Ginbuhat sa Kapaokan Elementary School sa Kalbayog City ang Wash paaralan Hygiene Education Session como parte sa pag-obserbar sa World Oral Health Day sa pagpanguna sa Manila Water Foundation kasugbong ang Kalbayog Water Company Incorporated. Mapaso nga ginkarawat na school head Danilo Merales ug ang mga magturutdo ang aktibidad nga ginpartisiparan sa mga estudyante sa grades 4 ug 5 sa nasabing nga programa. Gintutdo ang 7 steps sa tama nga pag-toothbrush, paghugas kamot ug tama nga sanitasyon para mamintinar ang maupay nga panlawas sa mga bata. Nagdistribuer liwat 200 nga hygiene kits nga may sulod nga toothbrush, toothpaste ug sabon, sugad man mga water containers, pails ug dippers para sa eskwelahan. Naghatag liwat ang National Dairy Authority sa 300 ka pakete sa sterilized chocolate milk. Nagpasalamat si Schools Division Superintendent Dr. Margarito Cadayuna Jr. sa mga donasyon ug inisyatibo nga nagsusuporta sa panlawas sa mga estudyante. Ang aktibidad ang nagserbe nga pagtatapos sa selebrasyon sa World Oral Health Day sa syudad. Haros 196 bilyones pesos nga investment ginreview para sa pagduso sa growth ug resilience sa Eastern Visayas. Ginreview sa Regional Development Council RDC Eastern Visayas ang mga panukala nga investment nga maabot sa 192.47 bilyones pesos como parte sa pag-andam sa national budget para sa tuig 2027. Kabugusan nga 2,257 nga mga programa ug proyekto ang ginreview nga sakop ang mga importante nga sektor sugad sa social services, infrastructure ug regional development. Katuyuanan sini nga pakusgon ang pag-uswag ug karig-on sa Eastern Visayas. Gintagan doon sa konseho ang importansya sa kumpleto ug andam nga dokumento para masigurado nga ang mga proyekto ang kwalipikado para sa pondo sa gobyerno. Gintagan liwat sa kadugangan nga panahon ang mga ahensya para makasunod sa mga requirements. Importante ang tuhay ug transparent nga pagdedesisyon linabina sa butnga sa nagtitikahitaas nga presyo sa petrolyo para masigurado nga may konkreto nga benepisyo ang mga proyekto para sa rehiyon. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog. Ini ang kabugusan sa aton mga balita sa yana nga pangurason. Padayon gihapon kamo nga mamati sa DYOG, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Kalbayog para sa news updates. Masunod na ang programa Huwan Trabaho, kaupod si Jamie Quinto. Ako si Charmaine Perito Balvas para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Sa Kamara, anya bagamat ang krisis ay nagsimula sa ibang bahagi ng mundo,